Sunang masinati ang epekto sa El Niño phenomenon sa katapusang bahin sa Enero matud sa Pag-asa. Ug mula na kini hangtod na sa second quarter sunod tuig. Si Luan May Rondina adunay live report. May Ses, base sa latest Climate Outlook Forum sa Pag-asa, nagkataas ang tsansa nga masinati sa nasod ang way below normal rainfall amount nga mamahimong musangpot sa Huaw. Sa rainfall outlook nga gipagawas sa Pag-asa, near normal pa ang gidaghanon sa uwan nga masinati sa tibok lalawigan sa Sugbo ug sa dakong bahin sa Central Visayas sa buwan sa Disyembre. Apan ang southern portion sa Negros Oriental nga naka-color yellow makasinati na ug menos nga pag-uwan. Pag-abot sa Enero, ang dakong bahin sa Cebu, Bohol ug Siquijor makasinati na og menos nga pag-uwan. Samtang mas menos nga pag-uwan o way below normal ang masinati sa batang bahin sa Sugbo, tibok lalawigan sa Negros Oriental ug gamayng bahin sa Siquijor nga naka-color red. Sa buwan sa Pebrero, naka-color red na ang tibok Central Visayas. Nagpasabot nga way below normal na ang uwan nga masinati. Sa buwan sa Marso, ang western portion na lang sa Negros Oriental ang naka-color red o halos walay uwan nga masinati. Samtang ang nahabiling bahin sa Negros Oriental, tibok lalawigan sa Cebu, Bohol ug Siquijor makasinati gihapon og below normal rainfall amount. Sa buwan sa Abril, ang habagatang bahin sa Sugbo o ubang bahin sa Negros Oriental nga naka-color red ang halos way uwan usab nga masinati. Pag-abot sa buwan sa Mayo, ang tibok Central Visayas pabiling gihapong makasinati og menos nga mga pag-uwan. Subay niini, dakong bahin sa nasod lakip na ang Central Visayas ang makasinati og potential drought o musangpot kini sa dakong kadaot sa agrikultura, pag-uga sa yuta ug pagkunhod sa tubig sa mga sapa. December na patay expected na mga pag-ulan, so as long as possible ma-practice nato ang rainwater harvesting. So napatay mga paabot na uwan, and in case magtipid talaga sa atong water. Sa subling pahinumdom sa Pag-asa nga bisan sa ginagmayng paagi nga kita makadaginot sa tubig sama sa pagsiguro nga natarong pagsira ang gripo makatabang na kaayo aron dili nato mausik ang unsa man nga tubig nga anaa nato karon. Ses, daghang salamat, Luan May Rondina.